Nibalik na pod og siaw ang illegal nga drogas diri sa syudad sa Sugbo. Bisan pa man nga sub-sub ang kampanya sa ato mga sakop sa kapulisan sa illegal nga drogas apan wa gihapon mahurot ang kini ang shabu. Halos taga-adlaw naay madakpan nga mga drug pusher apan nga naman nga naaman gyapoy mamaligya asa man sila gikan aning mga shabu. Sukad ni kadaog si kanhi Presidente Rodrigo Duterte isip Presidente sa Pilipinas namalik ang mga mamaligya ay og shabu, mamarukay, manggamitay, mga drug addict, namalik. Sukad mi kanaog na si Presidente Rodrigo Duterte. Diyas Malacanang mga kabombo. Nagtuo ko nga dili jud ni masulbad ang problema sa illegal nga drogas ubos sa Marcos administration. Tungod kay wa man gani makasulbad si Duterte sa iyang panahon, samot na karon panahon ni Marcos mga kabombo. Sa nakalabay nga administrasyon, daghang drug pusher ang napatay atol sa drug operation sa mga sakop sa kapulisan. Daghang drug lord ang napiangan sa ilang illegal nga negosyo. Apan wa jud nasulbad ang problema sa illegal nga drogas. Wala jud nakasulbad si Duterte sud sa unom ka tuig niya nga paglingkod isip presidente sa tuwaga nasod mga kabombo. Sa panahon karon ni Presidente Bongbong Marcos, dili agresibo ang war on drugs. Og daw sa nag-inday-inday ang dinakpanay mga kabombo. Apan sakit gyapon kayo tungod kay nining baguhay lang usa ka maayo nga pulis ang napatay atol sa bypass operation sa sitio Pagtambayayong Barangay Kinasangan, Cebu City. Mo ni pinakasakit sa hanay sa kapulisan nga mapatyan sila usa ka kauban sa buhat nga igora ni himo siyang trabaho mga kabombo sa pagpanakop aning mga nalambigit sa illegal nga drogas. Napatay in taon mga kabombo si Police Corporal Ryan Baculi, usa ka pulis nga nagpakaron ingnon nga mupalit unta og shabu apan ang mga drug pusher nakabantay nga pulis di ay ang ilang gika-transact. Hinungdan nga gipusil si Police Corporal Baculi, hinungdan sa kamatayon niini. Kanos sa pagkaha ni masulbad ang illegal nga drogas sa Pilipinas? Pila pagkaha kakinabuhi ang makalas sa war on drugs? Unsa kahay angay buhaton para mangundang naning mga drug pusher o pamaligya mga kabombo? Sa habig usab sa gobyerno, unta mangita og pamaagi ang gobyerno nga makatrabaho ang mga tao nga way mga trabaho o baka pangitaan og pamaagi sa gobyerno nga matagaan og tarong nga panginabuhi ang mga tao nga way income aron dili sila mapugos og tukmod sa ilang kaugalingon nga mamaligya na lang og shabu para makapalit og bugas mga kabombo. Kadaghan ako nakasuway mag-inventory kog shabu. Mangutan ako sa mga dinakpan, boss, bay, tay, dong, ano na maligya man kag shabu dong? Wa ko'y trabaho lagi sir or niya tungod sa kawadon mo na maligya kog shabu, namarok na lang ko sir. Nay namarok, nay namaligya. Ang kaning namarok murag silbing runner ni mga kabombo. Ang kaning 200 pesos ga shabu, man lang na 10 pesos o sa kasashe. Ang kanang mamarokay. Man lang na kuno matod pa. Kaysa wa gyud income. Ang uban mga drug pusher pangutan-on, ano na maligya mag shabu? Ang tubag, di man ko madawat og trabaho sir kay wa man ko'y grado. Tiaw mo na. Mao na nga maligya shabu kay wa may lain panginabuhi na hunahunaan. Illegal man na ang kadang pagpamaligya shabu mga kabombo. So unta, ang gobyerno sa Pilipinas mohimo og mga pamaagi aron pod nga kini mga tawo nga way trabaho makatrabaho. Kini mga tawo nga way income pangitag pamaagi nga magapanginabuhi nga tarong mga kabombo para dili na mosud ani negosyo sa illegal nga drogas. Ako nagtuo ko, di gini masulbad ding problema hangtod nga napay mamaligya aw na gini mapalit. Kung naay mamaligya, naa jud na mo palit. Pero kung wa nay shabu nga makasod sa Pilipinas, unsa may ibaligya? Wa nay makabaligya o wa nay shabu nga makasod sa Pilipinas, apan naman gyapoy shabu makasod sa Pilipinas. Mao na nga hangtod ron tuloy ang kalakaran sa pagpamaligya og illegal nga drogas sa mga kabombo diri nasod sa Pilipinas.